Talagsaon kung mahulagway sa mga campus mismo sa usa ka eskwelahan sa syudad sa Mandaue, may naugma di ay nga mangrove eco park og isdaan. Gawa sa katuyuan alang sa kalikupan, gihimo usab kini aron masayon nga makakat-on ang mga estudyante. Ano ang RTV Presents ni Nico Serino. Sa unang tanaw, susamara sa ubang eskwelahan ang campus sa Cesar Cabahog Elementary School sa Barangay Look, Mandaue City. Gikan sa ilang lokasyon, classrooms ug mga school buildings. Ang usa pa gani ka building, padayon pa nga gitukod aron mapun-an ang mga lawak alang sa nagkadaghan nga mga estudyante. Apan sa sudlunon nga bahin sa eskwelahan, tupad sa 2 classroom building na himutang ang ilang bakhawan o mangrove park. Di sab gyud noon layo kaayo sa dagat ang lokasyon sa eskwelahan. Apan sa pagkakaron, ang ilang campus napalibutan na og lain-laing establishmento. Mao nga talagsaon kun mahulagway ang pagpanubo sa bakhawan sa dapit. Ideya ni Sir Nestor Degit, Assistant Principal, ang paghimo og pocket forest sa eskwelahan. Sa Negros pa niya gikuha ang kapin 500 ka mangrove seedlings nga gitanom sa dapit, siyam ka tuig na ang nakalabay. Dagato na gini. So, during our con with the principal, natunaw namin nga, what if magwan ako mga mangroves, ma'am, then atong isuday dire kay mo fit you dire. So that's why muna ko nisugot si Ma'am Gonzales during that time, amo to nakadalay jud kog mga similya seedlings, unan siya nahitabo. Sa pagtubo ug pagdako sa mangrove, nabantayan sab ang pagdaghan sa mga isda sa dapit. Nagkalain-laing isda sama sa tilapia ang makita dinhi. Sa among pagsuroy, tungod kay init ang adlaw, sagad sa mga isda nagpalandong o wala mupakita. Apan matud sa mga magtutudlo, may mga higayon sama sa sayong kabuntagon nga maaninaw pag-ayo ang mga binhi sa kadagatan. Makalingaw kining talan-aon alang sa mga magtutudlo, mga estudyante ug mga bisita sa dapit. Usahay gani, maka-harvest pa sila og mga isda. Water gihapon siya gamay kay mag-high tide ko ni siya. Tubig yun sa una. Hindi naman siguro patukuran o building. Hindi naman siya okay kay substandard man. Sumunto nga magkita naman. So we have now the pocket forest. Marag ito siya kanya na kung po nila nga ang mangroves is very important. Amo nang kami ragyoy. Eskwelahan nga na yung mangroves. Dakong ikatabang sa ecosystem ang mga mangroves. Sa kabaybayunan, magsilbi kini nga proteksyon gikan sa mga dagkong bawd nga mohapak sa lugar. Ang labing importante nga ang bakhawan magsilbi sab nga breeding grounds alang sa mga isda. Matod sa mga magtutudlo sa eskwelahan sa Look, mas dali nga masabtan sa ilang mga estudyante kining maong konseptuha kay makita Manila sa ilang campus mismo. Murag naglungag ba na sa dagpan diha o? Sa ilaw, ma'am? Sa ilaw, murag na sa diha ba niya ana na siya baro mangitlog mo daghan niya. Og himong labayan og pagkaon mo na time nga mugawa siya. Okay. Isa mo mula ba yung pagkaon usually ni ma'am? Kasagaran mga bata. Oo. Gusto ko nga pagkaon lang. Mga pan kasagaran niya sobrang nga lang pagkaon. Yes, effective siya kay in reality makita man gyud nila good. So ang kuan ang how do fishes move, ang importance sa kuan sa in the lives of the fish nga naa diha. Tungod sa mangrove pocket forest diha sa eskwelahan, gidili na sa DENR ang pagputol niini ug bisan pag-expand og school building kung asa nahimutang ang bakhawan. Plano karon sa tagduma, palambuon pa ang dapit ug muhimo og daw boardwalk. O amo nang buhatan sa sir og kanang boardwalk nga kaning ang mga bata nga maka get closer sila sa kadtong mga amo ang mga mangroves. O nya maka-observe gid sila unsay nahitabo dito sa sulod, ana ba? Naa diha ang mga langgam. Kay mo invite man sa siya kanila bina mga kanang kingfisher mo ana man diha god kay na may mga gagmay nga langgam pod. Bisan sa ginagmay nga pamaagi, napakita sa eskwelahan ang importansya sa pagproteher ug pagpreserbar sa kalikupan sama sa mga mangroves. Limitado man ang espasyo sa campus, apan ang pagpatubo sa mga bakhaw sa dapit, dakong ikatabang aron makabot kining maong katuyuan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.